nag-eat si Michael og humba while talking to family in the Philippines. Day 16, Vlogmas 16. Wow, lamyan kay siya gumba. Yummy? And then water. Di ginagawa. Uy, di dyan siya ganag-water. Take water. Oh my God, this baby. Comment down below kung saan pagpainom og water sa babies. Humba lang daw. Sige daw, humba. Be, humba. Humba, awa. Asus. Wow! Bebe, ito i-try na po. Be, try na to. Okay na, inom na na. Likay. my Tagaan pa. God. Likay, good. Oh no. A few moments later. So, karon guys, mag-pack na ta sa itong paano. But first, kuha sa na ito itong malita. Or, kato na lang nasa taas. Pink. Sorry, huot siya ni among condo. Typical New York apartment. Actually, luwag na ni sa ito compare sa lain. Basta, uy, na masilungan lang, Jud. Nya, safe ka, ug imong family. Man thankful ka nga nakay balay. Okay. Awan nung sinuot kayo na agapi way nga makuha or masud. So, Gubot pa kay among closet. Mikey, watching his YouTube show. so magsugod na tag-impake sa itong mga essential kwan. Mga 4 days raman ta daddy. Pagkadlaw. So magkwan sa ta sa itong mga sanina. Plus ako mga gadgets. Asan ko ibuta ako mga gadgets? Get another ko ano lang. Na full bag na lang. Or katong kwan ako, no? Katong Herschel. So ato na ito ibuta itong mga gadgets. Pero kanidin higi ka, Michael, asa ito ibutang iyang katong Lee sport sack na ko nga duffel bag. katong dryer sa iyang bibigon. Ana katong Primark namtay dako. Primer. Ako guys, gabi kay kuano kay Mark dalho na mong tibok balay ba kung asan siya mo alto. So sige, magsugod na mag-impake guys ha. So see you in a while. Few inches later. So guys, naman na mag-impake kang Michael sa iyang mga sanina niya. So sagad ka ingani no. Ya human na nagdasad ta sa iyang wet wipes o isa ka ingani nga diaper. Bisan upat na takadlaw. Na kani kang mami ni inside niya ako mag-impake na kasugod. Sige. So, nag-andam na ko sa kong mga dalhon na gadgets guys, no? First of all, atong iPad sa atong bata, pero ano mo ko tig-edit good. Yaman ana, kay nagdasad ta og charger. So, kanina charger guys, 100 watts ni nga charger. So, paspas, kay ni mo charge. Kani, indot kani dalhon for traveling, kay tungod sa kapaspas yung charger, dali kayo ma-charge ang cellphone. O napagitay backup nga power bank. So kani dako kayo power bank no murag para kadak hapit sa kunaw. So para sa ni siya kwan, so kani maka-output tig 250 watts, pwede ni maka-power og tulo ka TV. So unsa pabalain? So atong handy dandy nga Insta360 Go 3. Ya mga kable nato no para maka-charge ta sa atong cellphone. So actually mao man siguro akong dalhon, di na lang ko magdag kuan kaning daghan para sa upat ka adlaw. So, okay. Manan akong impact. So, Meanwhile. actually, dali kayo, no? Sus, kagon, pag yun niya akong pimple, malasa, Pero sige lang, gahapon, 8-8-8 ta, nagtaya na kong loto. Makaibawa mo kung makadaog ko. Sige lang, balato. Lagi mo ka na mga subscribers na ako, ha? Nay balato. Okay, sa mga di pa subscribers, ambot ninyo. Basta muna, subscribe na mo, okay? Sige. Yeah, nagdasad ta sa itong mga documents din no. Nagdata sa birth certificate ni Michael, passport namo ni Mami, o passport ni Michael. Okay, mo labang lagi tag border pero di sa ta mosaba. Pero ugma may bawaan ninyo ugma ko asa ta no. So karon actually sayo yung pahuway para kay ugma alas 3 mi sa kadlawon mo gikan. Nya human ana kay among travel time more or less 8 to 9 hours siguro.
kung may hunong-hunong nga, kumuhunong ta mga 10 or 11 hours na siguro. So, estimated maabot ta dito mga alas 11 na siguro sa buntag or alas 12 sa udto. So, gabi no, alas 3 ta mugikan sa kadlaw niya, mao na ta maabot orasa dito. Eventually. So, para sa itong baon guys, kay magdatag ko ano, kaning cooler, naman na magdatag mga tubig. Adi, nanin dito yung isa kapak tubig dito, so mga drinks na rin nato din eh. Katugda ko kay nga Pepsi. So, magkuha tag mga kuhaan siguro. Walo lang, magkuha tag walo. Okay, so, banana Pepsi, magbaon pa dito katong kang Michael na banana milk. So, para sa bugoy, kay usa ka pack, unom ka buok ka sud ang banana milk niya, magdasod ta ning honest na fruit punch, pat ka buok. Kung kaso lang good, kuwangan ba, kay wata kay baho. Mas may nang gasubra-subra kaysa kuwangan. Unya, magdapat ta aming backup na gatas bitaw, kaning Horizon na gatas si Michael. So, ang kaso ay good no, kaya ako ganahan mo ko kanang ang backup ito, napag-i-backup, ang backup para po yung kaso mo kanusa ay napay kuhan dili bitong hukdan bitaw. Ingon ni Mami na de mga convenience store dito, pero wala mo gawa kay baw ba kay layo kaya itong biyahe bitaw niya. Pungo na siya freeway bitaw, so wala kay kaayo makita mga tindahan ba. So mas may nang gawas-awas niyo kanang mga pagkaon or inom kaysa kada daw to the point nga mura kag magproblema na nga uy hot dal ta padung ani asa ta magkuan di ba pagdasa tag 8 ka ingon ani. So kaning 8 kay ani good for 2 days siguro yung backup. Okay, so muna ning sud sa tong kuan guys no. Upat ka juice, unom ka banana milk, 8 ka kaning gatas ni Michael, 8 ka Pepsi. Kaya tubig kaning isa ka pack ingani atong dalhon 40 ka buok sulod. So ato na ning isakay sa sakyanan ron. So magsakay na ko ani sa sakyanan guys kay para di bitaw malimtan bitaw kato na lang mga ginagmay unya ang kuanon kaning mga dinag ko at least safety na sa sakyanan. So gamit kayo ni naka stroller na para mabutang ni matanan diha. Yeah, pang last kay na full bag ni Michael. Okay, so sige hatod sa na ito sa sakyanan. Napade kaning maliit ta. Okay. Shot. Sige. Buang ay tuga-tuga ko gawas ga t-shirt ta bugnaw man di kayo kalimot ko. Nya, kuan di ay murag kog asa mulaya sa ano yo. Sige, ako sa nibutang sa sakyanan guys eh. So ato sa nga buwan mga walay gamit di guys no. Kanya changing pad man ni Michael sa una, wala naman ni gamit so ato na ni bilin. Kani katong kagaan niya nga stroller nga gamay ay which is wa nagigamit sa so bilin na sad ni. So kanin latang dalaw no na tay do ka payong kuin kaso mag-uwan nya kani siya para siya sa snow guys, para scrape sa snow bitaw kani kung gahi na so kailangan na to dalhon kay wata kay ba kung mag-snow ba dito or di. Okay, so kasiguro gid din hinon napatay ibutang lain di at least kanina siya mga major. Nga katong isa mga cooler di na to sa tubangan gibutang para kung ay kinahanglan drink makakuha ata sa yon. A few moments later. So guys, tag $5 man ang hot chocolate dito sa Diker Heights. So magtimpla lang kung akong kaugalingong kuan hot chocolate gikan sa Pilipinas pa ni gatag sa akong mama. So gikapoy mo kung boil no, so ako rin giinit ang init tubig lang niya ako rin ipamelt. So na-melt na siya. Wala na ng tableya. Di mo kani sweet. Abi na ko ni squick. Dili ay sugar. Sadlanan na di ay. Kinahurot na. Kaya ang sa Costco manggudad kay katong bitong plastic nga dinaghan, ganahan man ko nga na siya sudlanan. Sayang man pud ilabay, is very Filipino. Pinoy lagi kay ta kanang mga sudlanan kay sudlan naglain. Very Filipino. Para ka na magnolia ang ice cream na uman ko ano de ang sud. Basta nay ko anay ti mailhan. Ah. Naman ganahan ko butang milk. Sorry Mike, i-share si Mommy milk. Gamay lang. Sige daw, taste test daw kung lami ba. Lami kaayo. Puto na lang kuwang. Puto si Kwati. Kada.
Si daddy di man mo inom ani pero ako ganahan kay ko. Sakto kay sa weather ba nga bugnaw. Okay guys, so anhin na namo itapos among vlog ha. Nakita ninyo hayag pa kaayo pero amo nang kunon kay sayo may matuog lagi unya kay sayo sa kay may mata na ang bugoy ay bago ni siya mata actually. Ya si Mami, namilo si Mami para kanang additional na mo madab bitaw unya sa among trip. Uy, Michael. Michael, look. Say hi. Hi sa mong mga fans. Oh. Hi to your fans. So, mo to siya guys no, katong wa pa nakasubscribe, subscribe na mo kay para ma-updated mo sa atong mga new videos bitaw kanang mga bago na to i-post. So, actually karon naghimo pa ta nagdo pa ta sa atong challenge everyday nga mag-post ta sa atong YouTube channel, so mag-daily vlogging ta. Pero kani sa among road trip, hopefully no maka-post gihapon ko daily pero more gina basin raw bitaw kanang wala kay editing kay mo na wa man ta sa atong balay. So maglisod siguro tagamay. So hopefully maka-post gyapon ko everyday kundi man gani once every 2 days pero sige lang atong buhaton atong tanan mabuhat para ma-update ta mo sa among vlogmas sa among journey karon. So once again dagan salamat kay sa atong mga viewers diyan napatay viewers sa taga Davao. Hello guys. So once again thank you for watching. See you again on our next vlog. Bye guys. Bye Mike. Mikey, bye. Bye. Sige guys.